innovative and dynamic learning, gearing students towards new normal. You are watching Teleskwela of the Division of Agusan del Sur. Maayong buntag mga bata! Malipayong pagdawat sa leksyong Mother Tongue-Based Multilingual Education alang sa mga grade 3. Ako si Teacher Liz, ug mag-uban kita sa usa ka mabungahong adlaw sa pagtuon og bag-ong leksyon. Kini mao ang unang hugna sa Module 1, Quarter 1 nga naguluhang I-Spell Mo! Sa leksyong I-Spell Mo, mahibal-an ninyo dinhi ang husto nga pag-spell sa mga pulong. Aduna ako'y mga buluhaton nga giandam para kaninyo aron mapalambo pa ang inyong kahibalo bahin ni ini. Pagkahuman sa pagtuon ni ini nga module, gipaabot nga kamo makasulat sa insaktong spelling sa mga pulong gikan sa nabasang seleksyon. Karon, andam na ba mo? Nakakita na ba mo og mga pulong nga adunay parihas nga spelling apan nagkalahi ang paglito og kahulugan? Ngano nga mahinungdanon nga mahibaluan ang husto nga spelling sa mga pulong? Tana, mag-uban kita sa pagtuon sa kahinungdanon ngano ang hustong pagsulat sa spelling sa mga pulong kinahanglan nga tun-an. Tan-awa ang hulagway. Unsa ang mga nagkadaiyang ginahimo sa mga bata? Ato a kining siron pinaagi sa atong pagbasa sa seleksyon nga naguluhang Talento nga gisulat ni Lumen A. Villegas. Karun mga bata, inyo o sa akong paminawon samtang ako kining basahon. Unsa gani ang mga butang nga inyong angay buhaton samtang ako nagabasa? Kinahanglan kamong maminaw samtang nagabasa gamit ang inyong mga mata. Hinumdumi ang mga importanteng detalye sa seleksyon nga akong basahon. Andam na ba mo? Talento ni Lumen A. Villegas. Maghihatagan ng Diyos! Gihatagan niya kita og talento og abilidad aron gamiton kini og mapuslan. Nagkalahi ang talento nga gihatag kanato. Maayo mo kanta si Juan, samtang si Glazy, maayo usab mo sayaw. Maayong muluto si Richelle, samtang si Rolly, maayo sa paghanay sa mga butang. Ang uban ka nato, maayo sa pagpintal, pagsulat, o paghimo o talagsaon ng mga disenyo sa tanaman. Dili iksapayan kung unsang talento ang gihatag ka nato. Gamiton nato kini sa maayo o makahuluganon ng pag-agi. Karun mga bata, sabayin ninyo ako sa pagbasa. Talento ni Lumen A. Villegas. Maghihatagan ng Diyos! Gihatagan niya kita og talento og abilidad aron gamiton kini og mapuslan. Nagkalahi ang talento nga gihatag kanato. Maayo mo kanta si Juan, samtang si Glazy, maayo usab mo sayaw. Maayong muluto si Richelle, samtang si Rolly, maayo sa paghanay sa mga butang. Ang uban ka nato, maayo sa pagpintal, pagsulat, o paghimo o talagsaon ng mga disenyo sa tanaman. Dili iksapayan kung unsang talento ang gihatag ka nato. Gamiton nato kini sa maayo ug makahuluganon nga pag-agi. Ug karon mga bata,
kamuna pod ang magbasa sa seleksyon. Andam na ba mo? Balikan nato ang seleksyon nga atong gibasa. Bahin sa unsa ang atong nabasa? Tama! Ang atong nabasa bahin sa mga nagkadaiyang talento. Sumala sa atong nabasa. Kinsa ang manggihatagon? Tama! Ang Diyos ang manggihatagon. Unsa ang gihatag sa Diyos sa matag usa kanato? Tama! Ang gihatag sa Diyos sa matag usa kanato mao ang talento. Karon, aduna ba kay talento? Giunsan nyo kini paghatag og bili o kamahinong danon? Tama! Gamito nato kini sa maayo o makahuluganon nga paagi. Ug karon, tanawa ang mga pulong nga naa sa sulod sa kahon. Basaha ang mga pulong sa sulod sa kahon. Gikuha gikan sa seleksyon ang upa sa mga pulong nga naa sa kahon nga inyong nabasa. Karon, tagaan ko kamo og usa ka minuto sa pagpili sa upa ka mga pulong ug isulat kini sa husto. Isulat ang inyong tubag sa usa ka papel o kuwaderno. Andam na ba mo? Ang inyong oras, magsugod na! Ug karon, atong sayron ang par ka mga pulong nga mabasa gikan sa seleksyon. Aduna bay pulong nga talento nga makita ninyo sa seleksyon? Naa. Ang pulong nga pagkanta? Wala. Ang pulong nga ikaliagaya? Wala.
AJPG. Estudyante, estudyante, estudyante. Ikaduha nga pahayag, nagdibuho. Kung human na, pakpak kalima. Usbon ko, kinahanglan inyuhang nasulat sa hustong spelling ang mga pulong sa mga buluhaton. Ug karon, atong tan-awon kung inyong nakuha ang mga hustong tubag sa atong mga buluhaton. Andam na ba mo nga masayran kini? Karon, iandam ang inyong lapis. Markahi og check
ang numero sa matag hugpulong kon husto ang inyong tubag. Ug markahi kini og X kon kini sayop. Karon, andam na ba mo nga mahibal-an ang hustong mga tubag? Alang sa unang pahayag. Usa ako ka estudyante, estudyanti, estudyanti. Ang hustong tubag, estudyante. Alang sa ikaduhang pahayag, nagdibuho, nagdibuho, nagdibuho. Siya og eroplano. Ang hustong tubag, nagdibuho. Alang sa ikatulong pahayag, giandam ni Early ang merienda, merienda, merinda. Ang hustong tubag, merienda. Nabuhat na ba nimo ang imong proyekto, proyekto, proyekto? Ang hustong tubag, proyekto. Tagaan nato ato ang mga kaugalingon og lima kapakpak. Malipayon ako nga inyong napalambo ang inyong kahibalo sa pagsulat sa hustong spelling sa mga pulong. Aron makuha ninyo ang hustong spelling sa maong pulong, kinahanglan inyong balik-balikon sa pagbasa ang pahayag. Sa makausapa, tagaan nato ang atong mga kaugalingon og lima kapakpak. Ug karon, huna-huna ang kini. Unsa ang kinahanglan ninyong buhaton aron masulat ang hustong spelling sa mga pulong? Isulat ang inyong tubag sa papel o sa kwaderno sa paagi nga dikit-dikit ang mga letra o cursive. Buhatak kini ninyo isip inyong assignment. Malipayon ako nga nakig-uban kaninyo karong adlawa. Nahuman ang atong pagtulunan nga puno sa kahibalo o kalipay. Sa makausapa, ako si Teacher Liz, ang inyong magtututlo sa Mother Tongue-based Multilingual Education alang sa Grade 3. Mag-uban na usab kita sa sunod nga adlaw sa ikaduhang hugna ni ini nga module. Daghang salamat mga bata, ang pinsa kanunay!